Duha ka Filipino seamen, duha ka Russian ug laing usa sa mga taga-Georgia ang matod pa gi-hostage sa usa ka grupo sa mga separatists human gi-hijack ang ilang barko dito sa Nigeria ni adtong Domingo. Wala pa gi-release ang mga pangan sa maong mga gi-hostage apan matod ni Dirk Stephen kinsa Maritime Security Director sa Risk Intelligence nga nagbase sa Denmark nga ang usa sa mga biktima mao ang Pinoy nga kapitan sa barko ug ang third engineer niini. Dugang niya nga posibleng mangayo og ransom ang mga suspetsado. Motibo sa maong pagpang-hostage mao ang handom sa mga separatists nga buhian sa mga otoridad. Si Namdi Kano, ang direktor sa giban nga Radio Biafra, kinsa nag-atubang og kaso kalabot sa terorismo. Ang barko sa maong mga seaman gibiyaan ni adtong Domingo ug ana karon sa kustodiya sa mga Navy sa Cotonou sa Benin. Wala pay komento ang kagamhanan sa Nigeria kalabot sa maong panghitabo.